few moments later. International na exit. Dito. Sige. Saka siya. Wait lang, tama ba? Hindi. Hindi, kaya gusto na. Nagpangbalay na gid ako. Narito. Pen. Hindi magitong driver ba? Ano na diya si Kuya Mike? Bato grabe, walay rota ilahang walay arrival and departure ilang eroplano. Kay after Davao, mulupad pa din siya Cagayan. So Manila to Davao, Davao to Cagayan. Mo to nilupad balik ang eroplano. Hindi lang sa phone. Di, kani ako gamiton. Ang mabi man, ang mabikot-kot ang bab, ikaw na lang carry kay mabikot-kot. Wala, Kuya. Uy, hala. Perfect. Asa man sila kayo? Si mama na sa sala na siya nagatulog. Ay, sa ako sa si Mike pasudla sa siya kay. Si Mama! Asa si mama? Na siya. Oo. Nagsuka. Oo. Unya. Iksaba. Ko na niya si Mabi. Ko niya si Mabi. Tabon. Ma, open. Ito na. Wait lang. Ma? Ma? On ang lights mo, be? Uy, hala. Kayo diha. Na si Papa sa imo ron. Si Papa na imo. Drama. Ikaw si Mami da. Wala nagako si Mabi. Kaya ito. Look siya sa ako po pag-abot na ako ni Grabe niyang hilak. Nanan? Tito Jildin na ay. Nana si Tito Jildin ay. Kanawar good ma. Kanawar good ma ho. Ay na, nagdanggo ko. Babaw ni. Ano si Kaya? Pa-open. Babaw ni no. Kita. Hold hands. Sige kasi. Basta na kayo nagbubuson. Kita mo na rin. Kadali lang nasa na si Kuya. Tito Jildin na ay. Kita na. Kita. Ay, akong phone di ay. Kiss tita, kiss tita. Kiss tita. Kiss usap. Kiss tita. Agtang man. Papalukis mana, papalukis mana. Kiss na. Kiss. Ona, kiss. Kiss tita. Kiss tita, kiss. Kiss tita. Abot-abot, uy. Malamang. Welcome to my room.
ano mirror. Nas taas. Abuga, oy. Nga na'y crack. Katulag itong gig na nabita ka ha. Itong iba, ano, Ipakat. ipakat. Ano, may kasako. Ipakat talaga mo ko to. Hey, nice na kayo siya. Sa dining one siguro na. Dili, uy, bagag na chandelier. Yung butang kag chandelier di rin. Unsa di ka? Oo, why not? Akong kwarto dito sa Thailand may ano, chandelier. Oh, mo na may mga CR. Di ba ningon ko dako kay kag kwarto? Okay, today yeah. Yes. Hi, nako. It's very mansion. Is very dato. Kasi Oh, kinadatuan man kayo. Donya. Isa kanila mga yung masipag. Anak ni Bawbaw. Ako, ba't ba daya sa garden? Bing? Bing? Aw, aw, aw. Baw? Aw, ang taas, Jel. Bubaw? Oh, suki. Dalang, din na chinilas ni Kuda. Sige lang, nag-adjust ako. Makita ko, anate? Konti. Flash? Hala, cute ani na chair. Hala. Gagaw, Lily. Hala. Morning kwarto ni Mabi. Wow! Yes po. Ay, salamat. Hala, kuya, balay ang mama. Tanawa ning kwarto ni Mabi. Here? Here sa kilid agi. O, i-on ang lights. Oh, dako man di ay. Oh. Dako man sad. Mani hang player. Naman ni aircon. Diri sa ko? Oh, working ang aircon. Ibalhin tong isa ka kutsyon. Dito ako, dito sa ko sa inyong haoy. Oh, pwede. Da, akitaan mo ba ng kwarto na pila? Ay, bongga. Yeah. Dako ako dali, oy. Isa ka balay. Nay, mo sa amin, oh. Morning nag-crack. Hala, gabi kay door. Kay door si ate. Oh. Diba? Daho ka. Tanawa ang CR. Ang CR. Hala! Hoy! Kadato! Hala! Kuha na lang ng kwarto. Bagag na. Bagag face. Tita! Hala! Naapay! Right here. Ay! Perfect! Oh my God! Excuse me? Talaga sa shopping. Hoy, kay Jel, kay Mabi ba ng Chucky Yuwas? Pagutan na kay Mabi. Ay, Dili na, kuha na uy ka ng pang baking chocolate na siya. panghatag mabi. Hala, saan eh? Panghatag ng mami. Unya, ugma na na, girl. Kay naay ano, Dinner. gaga. Kabalo ka, nagulat ko sa flight. Kabalo ka, masayo kaya akong flight. Wala ko yung tulog. Oh, plastic pala din eh. Oh, kanira ang kay common man eh. Nadir sa kilid ang ano, switch. Common na CR. Ang cute. Ay! Kuyawa, di yan na sa idoy. Hello, Philippines! Hello, world! Kaso, ano, mama, wala man na to naon ang lights. Yeah. Kuyawa. Oh my God! Kape man na nako. Hala, thank you, Lord! Ma, magsugod na gid kong diet! Ma, magsugod na gid kong diet! Ma, magsugod na gid kong diet! Ano, di ko sa umay dapat na Ajik Quaker Oats ko. No? Ako, Gigi, sweet! Hala! Recording! I miss this! I miss this! I miss this! Oh my God! Wala beef loaf? Wala. Oh my God!
Tingala si Mabi. Noon sa day ka, girl. Look mo na nag-look sa akong kinay. A wild creature appeared. There you go, wait. Ako ni pasoy ng kuwetad. Ako ni pasoy ng kuwetad. Here's your favorite. Wala na, wala na. Favorite? Cheese whiz. Cheese whiz man na. Mawag hapon. Oo. Kung kumain akong day one sa akong pagda-diet, pero murag sa akong mga corned beef o sa mga beef loaf, they said, bro, dili ko makadiet kay Ada. So, hindi Hi! Ka-cute ko, Dana! Uy! Ka-cute! May chika. Happy magkakani ulit ko. Nakaingon na. Dili ka masuko ko, promise ka. Papa naman. Dili ka masuko? Promise? Buntis ko eh. May na ako iingon. As ulit. Ang butas sa sugat din. Naku iichi. Kayo kasuko ha. Tanawi. Uy, nabuo mo muna. Awa papa, awa papa. Awa, awa. Gamay naman. Wait.